garo yan itong nagadanan. Ayo. Tapos gustong ipakremate. Ayo, tapos. Ang kwarta, bara 20 mil. Ah, 20 mil. pero gurano Cremate talaga? na. 20 mil talaga. 20 mil talaga ang cremate. Ang Oh. kwarta niya, 10 mil. Adi ka, ano lang. Di na ako manggan si para cremate. Sige po ngaya. Ah. Pero ngaya half cook. Tapos ang isusulo pa ngayon dyan, lighter. Kulog. Pwede mo ngayang ning hulog-hulugan. Pag mahulog ka po, isusubsuban mo. Kay Kuya Fred. Aram ko, nagdadalan to, Kuya Fred. Kuya Fred, alam mo ning nagpa-cremate, pwede man hulog-hulugan. Bulan-bulan ngaya, para 500. Ayo. Isulo mo 500 lang. hanggang maka-full payment ka, sa tao sa imo, abo na. Pero kadi kita nagraralayon mo kaya.